Tungod kay kalag-kalag man panahon sa nagpanagkot sa buhi nga ko sa akong balay nga kapag kaumanan pero pohon ug maluag-luagan maayo ra jud ning payag kagubaon na hapit na maumod sa yuta naagi ag linog, naagi ag bagyo pero laban lang nagsalig lang sa Ginoo ang tanan nakaahon ra sa mga pagsuway sa kinabuhi ug Papa Oscar and Kuya Lucio sa inyong kasumaran karon nakalag-kalag ug adlaw sa mga minatay karong adlaw akong pasalamat nga nakapanagkot ko nimo ug i-guide mo kanunay si mama dire nga maorang usa ug ang imong tanan nga mga pag-umangkon ang imong mga apo na sad bisag wala man ka nakakita pero kay balo ko kuya o nagsud-ong ra ka si Papa Oscar ug hatagi lang may maayong panglawas sa kanunay o masugakod na mo ang tanan ng mga pagsuway sa kinabuhi nga minteras nga niya pa may buhi pa mi o dili gud malikayan niya nga mauna-unaan gud kanako kanunay kung mauli ko diri sa payag o diri jud kanipanaw sa akong balay kay balo kuya nga nagtan-aw ra ka namo kanunay mao nga dako akong pasalamat sa Ginoo nga nakauli og nakapanagkot og nakaapil sa misa sa akong mga followers salamat sa inyong tanan nga makita ani. God bless. Ngayong kalag-kalag sa tanan.